Ay, lang sa ni kay. Tama po ni kay. Kay ulan diri. Samtang wala pa akong ka-able, bastaron ta nakog tarong. Apa may nakita ng bayhana pero mangandam lang ko kay basig mo ulan manggod. Kung sa pwede lato ba? Tama-tama jud. Pangkatulog. Kuan. Agkoy ka. Isa. Kabaluan eh. Ay, salamat. Tama-tama yun, luwag. Sakto yun lang duha dire. Sapay kulang ani ha. Musket. Tama. Nanay musket eh. Wapo dire sa bagnutan kay bugnaw di jud kasalod ang lamok ani. Namang gay ko ano. Tama ba kani magustuhan ba kani ni ano? Dire ang pwesto ani. Kami na ako maglubak-lubak na may mga bugdol-bugdol dire sa kuan. Asam to yung ingon? Ay nga, sa bagnutan do may makita. Ano sa bagnutan po do nga? Sa kadagan-dagag pwesto nga no, bagnutan mangyod. Sa kay plano ni niya no? Pero itry na kong adto basin. Mas okay pa di ay kuan lang, bagnutan lang. Mungten? Sa mungten? Uy! Naman day ka diri! Naman kisikaw ba nimo? Ako ra! Tama-tama, nagkuhan jud kog tent kay Naman base. tent diri nga! Ita ka uli, magabinan jud ta dire. Unyang magabinan day, diri na matulog. Di ko masugot oy! Kung masugot diri matulog, bahala ka suluhan na diha. Dili ba? Nindot man ko dire kay tanawa sa sulod. Ali, matanawa mga sulod ani. Tanawa mga sulod. Tanawa ha. Ba tanan? Kita na ko sa tanawa Di ba? Relaxing kayo. Kay og mo dito man gutos kadaghanan gud. Dagag saba. Probisan pa kay. May mga ero magsigig paghot, may mga baboy magsigig tingog-tingog. Pero dire relaxing kayo, ang hangin tama-tama ra gyud. Unsa man day oras ron sayo pa man? Pwede ra man ta diri matulog mag-base na lang ba? ta. Alas 5 na. Itoyo gid guro ni nimo ba? Sige ba? Gituyo man gud ko ning basta. Ali mas pud. Dire ba? Ali ba sulod na dayon. Ay nga. Ayog sa di ba? Ayog sa di ba? Ayog sa di lang sa ano. Dali lang ba? Ayun ang lamok ko. Sige lang, ayun lang, kini lang kuno. Ayun nagsara di ba? Kana lang mosquito di ba o dili ko. Ayun nagsara di lagi lain kay. Ato lang sirat. Dili lang di ba? Ayun. Pagpayo di ba na? Ayo ba? Atong siratan ba? Atong siratan ba? Dili karon nawaron. Siratan ba? Ayo ba? Atong siratan ba? Ayo ba? Lingkod lang, malingkod di ba? Lingkod. Siratan na to ba? Lingkod ba? Siratan ba? Siratan. Ato ba? Kada naglamok man ta. Tanawa dagan naglamok ko. Di ba tanawa? Kasi mo uli. Diri naman ta matulog. Ba? Ato na siratan ba? Siratan ba? Ang siratan ba? Ang mga lamok nanulod na mga lamok ba? Ang siratan. Siratan lagi. Siratan ba? Siratan atong siratan ba? Ayaw lagi ko ano ba? Atong siratan ba? Siratan ba? Atong siratan ba? Siratan na to ba? Puyo ba? Kaya ang mga lamok ba? Ang mga lamok pa tindaghan na o ayaw sige ko ano ba? Kaya atong siratan. Ato man siratan. May tao? May mga tao. Saan man diri? Mag-relax na diri ba? Ano naman sa gumahan sila mag-tent? Boss, Gabi ay na. Adlaw naman dito. makatulog Gani. tarong. Kinsa man yung matawahan na din? Uy, sige na ba? Ba? Lagi ba? Atong siratan ba? Siratan na to ba? Daghan lamok ba? Daghan lamok. Isa man ka, uy. Daghan pag lamok na to. Daghan ang nisulod oh. Sige na ba? Ato na siratan ba? Siratan na to ba? Matulog na to ba? Ayaw pa mo gusta. Wala man kagipugos. Ako ala nga makatulog kag tarong. Lagi pa ko katulog ka ng tarong kay di man na class ta. Dili kasi. Tanaw lang sa niyo. Ayaw lihok ba? Ayaw lihok. Lihok ayaw lihokan ka diha. Ayaw lihok ba? Ikaw ay lihok. Ayaw lihok ba? Ayaw lihok. Ayaw lihok ba? Ay, lihokan ni mo. Ayaw ginasarat ino. Lihok ba? Kaya ato lang kuha na ba? Ay, kaya lang ato ba? Kaya basta na. Nasaratan man nimo di. Puyo ba puyo? Dili man guna. Ay lagi. Natural man ang kasiratan. Kaya ang mga lamok man, sulod na mga May lamok. lamok dari wala lamok ka ng mosquito na may mosquito na may mosquito. Dili ba? Nasaratan man nimo. Ayaw na, o tanawa, napilo ng tent. Lihok kay ka, ayaw pag lihok ba? Kay diha. Tanawa, napilo ng tent. Ito na ito lihokan Tanawa, basta
Hindi ka balik diha ibukan ka. Ang Tanawang tent ka. Lihok kay ka. Uy, tanawang tent ko. Sige, ikaw rin ang kuha na kana. nimo. Ayaw galiliho ka gali para wala Wala sa man mo. guna gilihok ka. Wala man guna gilihok. Sige, ko rin ang iyo ka pa na. Ikaw ra may naglihok. Hala, tanawa na. Ang sara ni. Naunsa na ning tent oh. Gilihok na. Sige, di ba? Ali na ba? Matulog na ta. Di lagi sa matulog. Matulog lagi ta. Diyan palagi kayo, Deb. Di pa ko Dili matulog lagi. ba? Di pa ko matulog. Tulog na ta ba? Ali na ba? Mag-relax na ba? Dili ka na mag-relax no. Imong anong saradaan mo na nimo? Ala nga na may mga lamok. Na ay lamok mo sulod. Walay na mo. Daghag lamok Ay dali ba? mosquito ka ng mosquito may kuha na. Ali na ali diri ali. Ali ba? Ayaw lakaw ba? Ano mo lakaw man ka? Ayaw kayo discarte gani. Ayaw Facebook ba? Dool diri ba? Ayaw. Ay Doon, mamugos doon. ba? Ano ba? Ay sa ba? Na. Sabi kay mugawas ko be. Unsa naman Sabi eh? mugawas ko. Amo kay mo inong sa naman eh. Uy, nang sa naman eh. Ay, diri. Oy, asa mang sniper ani? Grace, Siya pagawas. Pagpasagad rin mo buka ba? Alak ka oy. Alak ka diya. Asa naman ni Grace? Grace, tabangi ko ba? Wala po kita sa nala namin. Grace! So, what's up mga katanmo? Mag-shoutout meron sa shoutout kay Okay, shout out kay Elizame Posta and Ana Rose Jaloren. Shout out kay Bamix Vlog o kay Marie Gumales. Shout out ko sa akong mga classmate dino sa among eskwelahan kang Clyde Bermudas o kang kuya kay pangalan Flammable Adang o kang Eritz Tisio kana lang. Oh, big shoutout sa volleyball player ng Barangay Bitaw, ang team Wise Guy. Padayon lang mo og sagwan og kang Precious ang shoutout nimo. Wow, laki sana. shoutout po kay Delmar Smith, shoutout kay George YY, kay Jory Bohol, Alan De La Cruz, Elmer Borgos, kay Elisabel Vlog, Tonton Balogo, Jonathan Dotolo, shoutout din kay Jen Villanueva, kay Mayan Mendez, shoutout kay Willie Garbeda, shoutout kay Ban Rebaha, o shoutout po kay Pilisa Ababa og sa iyang pam P Kanagahan og iyang pam, then Nabat pam, tas Apoda pam og pamilya, tanang pamilya daw Galanta og gikan kang Trixie Chungko. Shoutout sa inyo diha. Salamat kayo sa inyong suporta. Og kana lang ay mo kalimot sa pag-follow sa mong Facebook page og Pag-subscribe sa among YouTube channel. click ninyo notification bell para updated yun mo permente. Oh, paki-follow sa ako ang Facebook page Dudong Laagan. Oh, kana lang daghang Salamat.